Kapin sa usa ka katos ka mga motorsiklo nga impound sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority. Ipasubasta na ang detalye sa report ni Marie Dumabok. Sa gikural nga impounding area kilid sa Talisay City Command Center dinhi nahimutang kining kapin sa usa ka gatos ka mga motorsiklo. Mato ni Joy Tumulak ang pangulo sa City Toda nga sagad sa mga motorsiklo nalambigit sa disgrasya o nasakpan nga dunay kalapasan. Ang uban gingong way rehistro, way lisensya ang nagmaneho og daghan pa. Gumikan niini ni pagawas na og first notice ang City Toda ngadto sa mga tag-iya. Unya mo pahibaw mi makatulog kay gayon, no? So mo nang tagaan na mo gigayon ang atong mga nanag-iya aning motor sa pag-claim sa mao nga mga motor sud sa usa ka buwan, no? Nga among tagal. Gawa sa gikinahanglang mga dokumento nga ipakita sa tag-iya sa mga motor. Kinahanglan usab silang mobayad og storage fee nga tag 100 pesos kada adlaw. Walo na katuig ang labing dugay nga na-impound nga motor diha sa dapit. Sunod bulan, kundi kuhaon sa mga tag-iya ang maong mga motor, sugdan na kini pagpresyo sa kagamhanan o ipabiding. Sugdan na ang auction, unya dunay usa ka committee nga tukoron ang Talisay para pag-determine og pilay value sa matag sakyanan sud sa impounding area. Oba ni Godfrey Rilien, ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.